Sing of the voice of the Lord. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang atong padayong iampo maugyod ang kalipay kahusay sa tibuok kalibutan, labi na nga mahunong naunta kining mga gubat nga nakahatag og dagkong kadaot sa atong kinabuhi o sa labi na gid sa atong ekonomikanhong kinabuhi o kalinaw. Ato sang pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors na nagsigig palit sa atong mga slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinud-anay nga mga grasya nga makapahimong balaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himoa nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan, busa awatan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, ug karon sublion kini pag-ingon uban sa mga luha nga adunay daghang mga magtutuo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayo ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa impierno kay ang ilang gipakadiyos mauman ang mga kailibgon nga lawasnon. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw ug naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan kita mga lumulupyo sa langit ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon nga gimahal ko o gihandom, kalipay o garbo ko, paglig-on kamo diha sa Ginoo.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako ngaging nanako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngaging nanako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may pinialan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang pinialan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang pinialan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi ako
hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawao naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili na ako makahimo sa pagpangalot og kanal, og maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kon papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, o ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo kabakid na trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan, miday kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutan, mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, dunay gideklarar si San Pablo nga mosangko gyud sa impierno. Kinsa maning mga tao nga mosangko sa impierno. Matud pa niya dire, mosangko gayud sila sa impierno, kayang ilang gipakadiyos mauman ang mga kailibgon nga lawasnon. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, og naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Lingihay mong tupad, ingnawa ka maghuna-hunag kwarta. Kay magsigi lang ka gunahunag kwarta, butang man na din aning kalibutana. Si ka gunahunag balay, butang gyapon na aning kalibutana. Maghunahuna ka og imong profession, imong authority, nga dili ka mailisan, nga ikagimudaog sa eleksyon, mga butang na aning kalibutana. Nya kung sigihan nato gunahuna musangko ta sa impierno. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang kaning tikasan nga piniyalan, nagsigi ra gid siya panikas. Ang iya ra jong gihunahuna ang pagpanikas. Nganong manikas man siya? Ingon siya, di man ko gusto nga magkalisod-lisod. Muna nga magsigi jud kog panikas aron hayahay ko. Kay kini man kong atong lawasnong panginahanglan, murag ang basic yun, murag tulo, comfort, pleasure, sa may ikatulo, comfort, pleasure, and honor. Kana bang komportable ba? Dili alimuot niya, pleasure kanang lami, dili nang way lami niya. Honor kanang pakpakan tas mga tao, dili nang sawayon tas mga tao. Ngana gilaing lingi sa imong tupad, inaokira ni mog sawayon ka, naokira kanang sawayon ka, anang daog-daogon ka, okira niya may ka dili na mahimo oy ana
padong kas imperno. Pero okay ra nimong sawayon, okay ra nimong magkalisod-lisod, okay ra nimong dili katagaan og honor, dili ka daygon, sigihan kag atake, sigihan kag persecute, matod pa ni Kristo paglipay kay imo ang gingharian sa langit. Og mao tingali na ang kuwang karon sa kalibutan. Daghang mga speculations na ang pagdaog kuno sa eleksyon dito sa USA ni President-elect Donald Trump maghatag kuno og positive impact sa kalibutan. Sige, ato lang ang paaboton kay murag sa akong nadunggan diha naasad nato makita social media, gi-highlight sa mga TikTok og Reels, gasige man og sulti si Donald Trump nga Jesus Christ. Dili mahimo ang mga butang kunwa si Jesus Christ. Way kahimuan nga nindot basta way Ginoo. Ana ba? At least naa siya ana nga mga panultihon, labi na tong pusil siya nga naigo iyang dunggan, wa siya maigos agtang, matod pa niya ang naagis babaw kay tao lang ato, hindi gito mahitabo. Karon sa iyang pagdaog nga murag landslide kayo sa electoral votes o sa popular votes, pulos gid siya dako kayo og lead. Kuan tingali mo na iyang hunahuna. Mo nang niingon si San Pablo, dunay daghang mga magtotoo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayo ni Kristo sa krus. Kita magtotoo man ta, pero ganahan ba mo, mahigugma ba mo nga ilansang sa krus? Kinsa ninyo dinhi ang musugot nga ilansang sa krus ta sa kamot? Tanawa mo na higingong San Pablo, unsa may tuyo ni Kristo sa iyang kamatayon dito sa cross, aron tudluan ta nga kining atong lawas nga gigamit karon mahibilin ra ni dinhis kalibutan. Ayaw pagsigig panikas, ayaw pagsigig pamakak, ayaw pagsigi og himog manipulation aron lang ma-preserve ning lawasa, kay malata ra gid ni, mabilin gid ni dinhis kalibutan, di ba? Nilingay mong tupad, ing na malata ra ka, malata ra gid na. Kanang imong naong, kanang tanan nimo rong kunuhay givalyo, malata ra na. Malata ra man gina, ngano di man nato dawaton. Pero matod pang San Pablo, apan kita mga lumulupyo sa langit o mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Nya iniganhi niya kanang pasabot inig kamatay nato, mao man ay usas paagi nga magkita na tas Ginoo face to face, inig kamatay nato. Ningon din siya diri, ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Ilisan di ini atong lawas. Lain na sang lingi. Ingna ilisan ra ka. Ingna ba? Ilisan. Nya dili na lawas nga malata. Glorious body, mahimayaon nga lawas. Munang niingon diri si Kristo nga kay ang mga tao niining kalibutana o niining kalibutan mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton
kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Unsa may mga buluhaton aning kalibutana para sa lawas. Tanawa mo, trabaho ka para sa imong lawas. Magnegosyo ka para sa lawas. Unsa pa may lain? Maligo ka para sa lawas. Mukaon ka para sa lawas. Masuko ka tungod sa imong lawas. Maproblema ka tungod sa imong lawas. Pulos gyud para sa lawas. Mao na yung mga gimbuhaton niining kalibutana. Munang may kaitang mo imagine mga butang nga atong buhaton, may kaitang mo plano-plano para sa lawas. Kana lang hiring-hiring diha sa atong mga kuan, ganing ato rong Congress sa Senate, maminaw man sa gyud kuana. Makaingo na panahon nga makalingo-lingo kung makak mangini siya. Nya nganong iya magining ipamugos? Ang iyang punto ba iya yung ipamugos para pag-preserve sa iyang lawas. Kay kundi niya ipamugos, mapriso, mauwawan ang iyang lawas. Di ba? Nganong gahimo man tag mga balay para sa lawas. Nganong nangural man kasi imong balay para sa lawas. Nganong ang imong sakyanan na nimo gi-parking diha sa karsada nga di mo na parkingan, agianan mo na. Para gyapos imong lawas para di magkalisod-lisod og lakaw ngadto sa layo. May inignaog na aragid sa akong tugkaran ang akong sakyanan. Pero agianan na dili na parkingan. Di ba? Para sa lawas. Ada kapoy na kay lakaw dito eh. Ngano man ka magpanpan ng kilid sa imong balay aron na isod ang imong sakyanan. Kapoy na kay lawas oy. Lawas gyud. Yang ano sige man kagkaon tungod sa lawas. Ngano mura naman nag-rice terraces imong bilbil tungod sa lawas gyapon. Ikaw pa din nganong nidaot man ka diabetes tungod sa lawas. Nitaas ang sugar da cut on lagi og low carb. Daot na. Ambot ka og di ba kani mamatay ning lawasa. Lawas. Pero doon na di ay mas importante pa kaysa aning maong lawas o unsa man ang kalag. Kadtong kalag nat kining atong kalag mao ni ilisan og bag-ong lawas. Ang naong mao ra gyapon pero bag-o ng lawas. Ang naong inikamatay nako mao ra gyapon akong naong iilis. Hopefully kadto ng mahimayaong lawas. O kinsa may ilisan aning mahimayaong lawas? Ang mga tao sa kahayag. Kinsa man ni mga tao sa kahayag? Ang mga tao nga nagsunod ni Kristo nga mao ang kahayag, the light of the world, Jesus Christ. Nya kinsa man ni mga tao nagsunod sa kahayag, dili mamakak. Sige be. Isas kamot, kinsa ninyo sukad gahapon hangtod karon wa gyud ka pamakak ta sa kamot. Sige isa lang. Wa gyud mo day usa ni haksyo ginana. Kinsa ninyo gikan atong November 1 hangtod karon wa gyud ka pamakak ta sa kamot. Dali asa nyo makakay. Mao na ang kanang bakak kangit-ngit man na darkness mao bitaw si Satanas gitawag og Prince of Darkness. Ngano man Prince of Lies pod siya. Pamakak. Mao na nga maadto gitag impierno kung mamakak ta. O kinsa man ang kusog ay mamakak ang nagmahal sa iyang lawas pero wa maghuna-huna sa iyang kalag. Ang nagmahal aning maong kalibutan pero wa maghuna-huna nga naa di ay laing puloy-anan nga tuas langit. Mao tinang naikanta nga how lovely sa tana is your dwelling place, O Lord my God. Nga matod pa niya, I rather spend one day in your court than thousands of years outside your presence. Wasan mo kasabot ano? Maura man sanay akong gamay nga nahinumduman. Nga mura nakatouch na ako ba? Nga pwede, sana, mas okay pa na ako nga mopuyo kung usa ka adlaw diha sa imong balay kaysa libuan ka tuig
nawa ko diha sa imong balay. Pasabot, og ni aragitas kalibutan, wa gay ayo. Way ayo. Kanang magsigig baha, inig bagyo, baha dayon, way ayo. Kaning ni ang daghan kay korupsyon, way ayo. Kining lugar nga daghan kay mudaot na to, way ayo. Kining lugar nga mahal kayong kilos bugas, tinang mahala, way ayo. Kining lugar din is kalibutan nga daghan na kayo nangatap-tax trabaho, way ayo. Ang dinhi daghan kayong manglibak. Sige, lingay mong tupad ba na okay na ni mong mamatay ka karon? Ina. Okay na? Oh, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, nalipay ako, magiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nindot biya kayong balay sa Ginoo niya. Sa pag-adto dito, kinahanglan tang mamatay. Muna ingon San Pablo, ang kahulugan sa kamatayo ni Kristo sa krus. Unsa may tumong ato, aron ta makasulod sa langit, kinahanglan gitang mag-antos og mamatay. Ge, lingi ako sabi mong tupad. Ang di mo lingi, maimpierno. Ing na okay na ni mo mamatay ka ugma. Nya moingon ganing dili sa ato pa og mamatay na siya karon, posibleng maimpierno na siya. Kay ang kalibutan pa'y iyang gimahal. Pero moingon ganin na siya, ako ginang dawaton ug ako na nang gipangandaman. Ing na dayon, congratulations. Ready na ang imong glorious body. Ang imong mahimayaong lawas giandam na. Giutaw na tungdaan sa mga anghel, no? Kay igsusulob na to kay ugma ng imong schedule. Ana, no? Pero hinumdumi nga kanang word nga ugma, one day, matod pa ni sa Book of Wisdom, bato? Book of Wisdom, nga ang usa ka adlaw sa Ginoo, libuan na katuig dinhis kalibutan. Ang libuan katuig para nato, usara na kaadlaw sa Ginoo. Mo nang mayon ko, okay ba nimo mamatay ka ugma? Basig mo abot pa nag 100 years. Posible sad nga 1 minute na lang. Di ba? Igawas ro nimo diha, atakihon day ka. Patay na yon. Ikahapon, tuan na ka sa lovely dwelling place of God. Nya maingon ka tinuod yung gisulting Father Siano, ninduta gyud. May ragyong nakapalit kog slot. Kaya nga naman, kanang pagpalit og slot, imong gihatag ang imong bahandi, ang imong grasya para sa uban, dili para sa imong lawas. Mao na kun unsa atong buhaton ngadto sa uban, labi na gislabing ubos, maunay basihanan sa Ginoo kun iya batang dawaton didto sa langit. Yes, makahigala ta dinhis kalibutan kun mobuhat ag maayo sama aning maro nga piniyalan. Iyang gipangminosan ang utang sa katong mga utangan siyang agalon, pero ang iya lang gibuhat pamakak. Kana jud makalipay ta sa atong isig ka tawo tungod sa works of mercy. Shelter the homeless, feed the hungry, forgive offenses. Di ba? Comfort the afflicted. Daghan kayo mga afflicted na ay mga tawgo na tog homeless kay way klarong balay. Muna sugod karong buwana, mudaghan-daghan na ni atong halin. Pila na din ni atong halin sa atong slot. Ang atong SBF dag niabot nag 43,052 ka slots atong halin, na apay 16,948 ka slots nga available. Yan ay 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 299. Yang atong CTUMM na dako-dako na niabot nag 40,514 ang atong halin, 29,486 na lang ang nahibilin, tag 100 pesos per slot ra ni siya. Nasad ni 61 slot challenge,
nga tag 6,100, niabot na sa 190 ang atong halin. Atong pagpakan ang namalit na tog slots. Kamong tanang namalit og slot, insured na mo dito sa langit sa pagpalit ninyo. Pero maghimo sa mong binuang iniguman ani, maimpierno rasad mo. Pero sige ra gyud mong palit, sige ra gyud mong tabang sa inyong isig katao, kana congratulations. Nya ang ato sang DSAP kaning investment slot na tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, napatay 5 ka slots nga gi-offer. First come, first serve. Sige, mao ni siya mga igsuon ang angay natong hinumduman nga dili ang kinabuhi kutob ra dinhi sa kalibutan. Ang tinuod nga kinabuhi kadtog yung nagpaabot nga mahimayaon. Hinaot unta nga kitang tanan sama ni San Vicente Ferrer sama sa ato mga santos nga gidebosyonan makahimog mga buhat nga mahimot ang angayan didto sa langit. Unsa may buhaton aron dili ta maimpierno, di ta mosangko sa impierno, dili gid nato himuon nga Dios ang panginahanglan sa atong lawas. Pasabot dili nato sundon unsay gusto sa atong lawas, ato yung i-verify makaayo ba kani sa akong kalag. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong amahan nga naghatag kanato sa kabalaan sa kinabuhi. Muingon kita, Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, makaamgo sa iyang kaakuhan sa pagpalambo, sa katilingbanong hostisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mahimong takos sa pagsalig sa ilang katawhan, ug dili magtinguha sa hinakog nga pamintaha diha sa ilang pagpangatungdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga trabahante, magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mahatagan sa gasa sa pagpailob diha sa ilang balatian, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga minahal nga namatay diha sa lamdag ni Kristo, makaani sa mga bunga sa ilang paghago didto sa tunhay gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo.
makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata ang among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa pagkapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw nga ato sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Oh
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kitang. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod niining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himuang ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa. Magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ang kahayag mo ay pagkapalong maganag mata kanila hangtod sa kahangtulan. mupahulay unta sila sa kalinaw Amen. ang lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang mahimayaon nga lawas, glorious body. Nya mahitabo ra ni kung kining atong lawas dili nato sundon dinhi sa kalibutan, kung dili ang atong sundon ang kamatayon ni Kristo sa cross. Salamat sa nisunod ni Kristo og nang hatag nato dinhi og manghatag pa. So kamong wa pa makahatag, wa pa makapalit og slot, ala sige pamalit na mo. Kamo sang nakapalit, nya ganahan magsigig balik-balik og palit, congratulations. So ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto napatay 16,948 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang atong CTUMM para atong itukod og mga balay sa atong mga kabos nga mga pamilya naapatay 29,486 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya ang atong DSAP, atong investment slot, napay 5 ka slots nga available. Nya kung balikon pagpahibalo nga katong atong land bank account nga ang ending 165, wala na to siya, close na. So ayaw na mo pagdeposito dito. Ang kaninang 933 mo ni ang atong bag-ong account, o niya ang iyang account name RCAC San Vicente Ferrer Paris, Liloan, Cebu, o Liloan, Cebu. Mao na atong account name. Karong gabi mao ang ato sad nga Alliance of Two Hearts Vigil magsugod sa alas 9 sa gabi. Nya padayon sad mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na mga 207 naman ni ka 1,000 atong subscriber tingali. O niya sige lang mo view, like and share para makakita ta sa atong makashare ta sa income o makatabang sa atong charitable work. Atong buwan sa September nakadawatag mga 193,000 kapin gikan sa YouTube. Nya ang October wa pa ta kahibaw. Padayon lang karong November daghano nato kada adlaw, no? Sige lang itag view. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If